Eh mga tats, matugnaw ang kabuntagon na to mga tats, tanawang tong adlaw diya to pa sila mo pamusaka kay tungod sa iyo pa na sa buntag mga tats, mga alas 5 na pero sa tinod lang mga tats na late jud ta dira no. So ang atong gihimo diha nagbisbis ko no hita aro ingnon nga goods ba. Ana ang sikreto mga tats pa sa malit ganita ayo nagtubag-tubag dia og kasab-an kasi mong head labor kay nga naman head labor gani siya, labor lang ka. So ang atong gihimo diha nagpatik-atik taglimpyo-limpyo. Kabalo ko mga tats sige na sa giyoyo sa ko pero wala man sa nahimo kay wa mo kumutubag. Og pagkauman ako habo mga tats mosaka jud ko anang bangkaan na tanawa no latay-latay tanang tulaya na kay kuhaon man gud nako ang among niliburan diya kanang gihatag sa mananagat sa mga isda tanawa kong kauban nga naka-orange nagsipti na sa giyaha og kani akong kauban iya nagihugasan kana mga isda nga inyo nakita mga tats gihatag na sa mananagat og mao ning bangkaa og kaning bangaga ang ilang gihabwa basta daghang kuha mananagat matas daghan pud ang ihatag kung gamay kuha gamay pud ang ihatag balik kaning balde nga puti mga tats amo ning akuha og kaning sa banyera sa libor og kato sa pikas nga banyera mga tats iya to sa common di jud magmahay ang mananagat sa mga tats og ang mga libor pod samtang nagdala ko sa mga isda mga tats kay ako na i-deliver sa pikas market naagian ko ning puro barilis diri kay dili man ta makaagi mga tats so akong himo dia ako sa nang gibidyo-bidyuhan pertin daghan na jud barilis mga tats ing ani jud ni kabungga ang jinsan sa bagay sa una pa man ni mao na mga tats walay lain sikat diri sa Pilipinas kundi ang jinsan lang kay siyempre capital of tunay tanan nga mga barilis nga gikan sa lagi o mga lugar diri gina-deliver tan-awar na mga tats so perti ra bang gwapahan na kung makita lang nyo sa duol na makahalok juga tungod sa kagwapa murag chicks og muiskot putag mga bayar matats natay hapon natay inchik natay amerikano asa pa ka diha tan-aw ko ng marang di bali 200 kilos siguro nakadako na ing ana katibay ang jinsan namo diri matats. Speaking og tibay, tanawang kauban mga tats, sige nag-ihap siyang halin kay nga naman. Perti yung tibaya kay ganiya pa daw halin ng isda og perting mahala. Mao na ako mga tats, wa pa jud mahalin. Kay nga naman bangsi bining ako tanawa ko pikas timbangan mata so sige nagtinimbangay pagi pa jud kanang pagi mga tats mokuha jud sa kabuk ana kay perti ra bang lami ag labog na mga tats sa tinuod lang lami jud kay nakauno ng isda ana onya kay wa pa man mahalin atong isda mga tats ato pa ato lang sa tanaw-tanawon kay onya mga tats di jud pwede di ko mokuha ana og pagkahuman mga tats tanawa gud ninyo tani pa pahalin no. Mao to mga tats, nahalin naman to no. Ako na lang gyata og barato. Basta mahalin kaysa dalon na to sa balay, di ra ba na to tumurtog kaon. Mao na medyo luya ta karon mga tats. Tan-awa gud ato plastada di og ato ang naong di ultimo motor gani dinalos budlagan tungod sa kaluya. Ana man jud mga panahon mga tats, wa man tay mahimo nga naman tungod sa kadagan sa isda mga tats, mabagsak jud na. Mao na ang akong gihimo mga tats, nagpahukad na ko sa akong anak mga tats kay perti na jud gutuma. Timing pod nga nagpritos lag isda. Syempre wa man jud lain isda, kun dili bangsi. Bangsi man gud ang akong panginabuhi mga tats. Mao na sa akong kaluya mga tats, ako na lang jud gibiran kanon og pinirito. Siyempre, kay gutom na jud kaayo. Unya, mula sa to. Kita kits.